kinsa jud di ay kuno ahong pamilya di ay kuno. Naglibog kuno sila nga nung mga di kong kamalig, muli kong family house. So hi guys, good morning ninsong tanan. Karon di ay magkuanday mi magtuba limig saging. Hay kabulig among saging ron. Isa. Kay kuan, tuba na lamang ang duhahan. Butas-butas ni ko guys, graming dangog ah. Wow. Isa. Ha? Kuha lagi na lang duha. Isa guys. Lang. Dilagi ako ron patyo. Dira, narabay wire. Dira guys. Ay patungod sa kuryente. Sigmay kag kuryente ha. Sigmay kan birhalas babaw. Sa ibabaw mo kuan. Tapi isa gamay kuan na pud na. Agree, wala rin kabot sa kuan. Guwang na babi. Sino lagi gano'n? Buwang na dito diyan. Mga ka dami. Daro guys diyan. Di. Meron ah. Ito pa isa. Na guys. Dito min kay, ewan. Dagan na ba yun na? Uy, duha ka buhok man dahin eh. Di man maabot, ikaw rin abutan. Kapajas. Anak. Oops. Taas na dahil, di na nakaya. Ana, hilaw-hilaw, pasagdira na. Ayaw, ayaw. Sunod na lang. Sayang. Tara guys, kapadas. Nanapinagang bunga, siling demonyo. Siling panghinog. Ay guys, nagtakang na di kong saging. Kapadas, naman na di pakpak ni Mario. Kaan ko gahi-gahi pa. Kapadas, kaan ko rog saging. Katam gitu ba. Jaga ba nang dadus kanang family house kay duha man ka bulig, bisa kagmay guys kay lansukeun man. Hello guys! Mahadong hapon. Parang busogan ng saging. Diyan, kuha na pag-uwan. Agning, kuaning baylo na pag-init. Makakuha ng panahon na guys.
ning uwanan dyan ning kalit rapod og init. Nya ang busog ka ng saging. Dapat sa ipat tabok dawin. Ang idag agas gamay ra kay ako ra may lagi mo kag saging nga hilaw. Iparisan og bagoong. Nya pagkuan pod kanang nay kapayas. Ha? Ang kapayas. Saging ka sa pinabilin 5 ka buok. Bunsakan siya sa gagmay. Padong na mahinog. Guys. Isang padurog. Ay, kinukumari ni guys, bisag sakit agam, sila kagahi. Nja. Nja guys, naroon ko i-kuan ninyo istorya, wala nyo ma tubag dato sang niagi mga vlog, kaya maragkaroon pa ko makapahungaw sa gibati. Mahungaw bitaw sa gibati guys. Guys, na DJ mga taong sige na ni, wala nakasabot sa nada di mga tao nga siguro mga bago pa ni sila nga tanong sa mga video ug basing comments nga kinsa di ay kuno ahong pamilya di ay kuno naglibog kuno sila nga nung mga di kong kamalig muli kong family house. So pareho silang pamilya guys, sila sa tay pamilya ang mga dinang ginikanan. Diyan sila Dani pus Marjorie aron nang i-vlog next nang vlog sa mga pa nakahibaw na kani sila wa po sila inahan kay patay na. So gi kuha na po na silang pamilya mo na nga nainiingan nga maglibog sila ngano kuno nga mungari ko dari inja adon kuno ko sa family house kani di ay among kamalig dani guys ug ang family house duren to ni kaadyo di ni kuan mga pilar jud ni siya ka lakang may hapran ja turen siya hindi muli ko dadto kay tao po sila sa tag sinanay ja natural nga muli ko dadto kay mga tiguwang ja sila dari okay ra pa na sila wa man sila problema ang problema ram dari sa Marjorie hindi pa kalakaw mura na guys ja na dito niingon nga kuan kuno ko unsay nga na unsay makagaba og di magpakasal. Kabaan ko noon di malasin, nagmalasin, di kuno tagagrasya. Kay ngano kuno nga wa nagkasal. Sa nag-message dani guys, ija pa nang opinion, pasensya na. Sa nag-message dana, makasakit po dugdughan. Bisan pa buti og kanang kapila pa kagikasal sa imong kinabuhi og ikaw gidimalas ka og naghimo kag wangod sa imong isig ka tawo na nagpasakit ka or kanang ilabdanan ka kasi nga na kanang niwa ka magbantay mas makasa ka kung nang hilabot ka bisag wa kay kasal wa ka nang hilabot nagtarong kasi mong pagkatao wa kay pasakitan naghimo kag maadyo mas nakasa pa ka nga nang hilabot kontra sa wa nagpakasal mo nang hilabot nagtarong sa iyang pagkatao mo nang ganyan nga daghan kadtong mga gipangkasal pero nagkasilabot tuwa nag-away pa gubot pa so di na may kuan guys nga kasulun nga tagaan ka grasya tulad kay kasal ka tagaan ka grasya di tanang gikasal gitaga grasya sa Ginoo depende ra na sa tao nga sa guys na ato ning comments na di laman na wala man sila na screenshot nga gisakitan ko sa jang comments pero ngani man sining vlogger ta di dyan na natagkapugnan kay ilaman ng mga opinion. So ako guys sarang ipagawa sa ang kaugalingon nga kan po dahil ibati po na sa pagbasa na sa message pero grabing karagan kaadjong mga nang message ng mga good heart kaadjong nga maadud sila mga message. Salamat din talag wagin sa light mo siguro ni mag chat out ang ta ko ano klaro gahang na anja mga ditag saking mga nitutag kapajas with ginamos o kapajas with suka nga nay asin nagubtub ba anja guys so karon mura maglain ang paminas ang video
Mag-shout out man ta ko da. Next na lang pod nga vlog guys. At ang naman ninyo aghang kanang sunod nga vlog ay mag-shout out kun da magkaan sa di ko kapadas nga pinatingog. Sakto ba si Ja? Masukot na ba ang kaon? Magayo. Sakit.